May suna ko nakita ka sa usa ka FB nga si Father Paul Alima nga medyo nagtestimony tingali ito siya sa iyang kinabuhi nga niingon siya nga gikan kuno siya sa laing tinuan, usa siya ka pastor nya iyang gipangamutan nga pagguba gyud sa simbahang Katoliko nga naisama kuno siya ni St. Paul nga gipanggukod niya ang mga Katoliko nya ingon gud siya nga barugan na gyud niya ang simbahang Katoliko iya jung pakamatyan kay mao gyud ang tinuod nga simbahan ni Kristo nga mao iyang lawas. Maigsuon ang iyang gisulti eksakto pero wala niya palawme, wa siya kasabot siyang gisulti ngano man maigsuon unsa may prueba nga wa gyud siya kasabot kay nakahibalo pa siya maigsuon nga ang simbahan dili na maong building, ang simbahan mao nang taberkulo kanang gipang tangtang ron simbahan butang sa kilid, ang uban napas tunga pero alihan sa pare ug ang uban yung simbahan kay nakita jud ko mismo ana nga wan agyud ang tabernakulo sa tunga nga mao gyud ang simbahan dili ang building. Kay kung nakahibaw pa siya na magsuon mubali gyud na siya ngari sa traditional Latin Mass nga harong magsubay siya sa tradisyon nga mao ang tinuod nga simbahan. Kay klaro yun maigsoon kay kanang iyang gipanabi wa gyud siya kasabot, eksakto yung pero wa gyud siya kasabot nya na pa gyud dugang maigsoon nga nay debate sa plaza nga giuluhan to lag Armageddon, debate sa plaza with Tigbakay sa tuig 2016 naabyo usa ka sibde nga di sa basta-basta nga sibde sag-o niya tanan ng mga hapit na sag-o na niya tanan ng bersikulo sa Biblia nga niingon siya nga kung dili tahoron ang arka sa Ginoo pamatyon gyud ang mga tao. Ya, wa sa kibaw nga kanang arka nga iyang gilitok mao na ang simbahan nga mao nang tabernakulo nga mabasa gyud na nimo sa 2 Makabeo 2:4-5 nga kanang simbahan gitawag ng arka, tabernakulo, altar. Mao na magsuon nakita na natong igsuon nga kanang mga CFD gyud nga naa nagsubay sa binag-o fail gyud na sila, hagbong gyud na sila, wa gyud na sila kabangon bisig unsaon pa nilang bangon wa gyud sila mahimo kay ano man wa man sila kasabot sa Biblia lang pumasa, lalo na ang ilang panggamiton nga mga Biblia kana pag yung mga Biblia sa Protestante dapat Katoliko kang gamiton mo kanang Biblia gus Katoliko kay nung dumam sa kanang mga Biblia ron sa maigsoon kanang mga sa Protestante gipangusab na lalo na kanang Biblia nga naas nun sa mga gamit kay mga mayong Biblia sa Protestante na hasta kanang misa mao ni hinungdan nga wa jud kasabot ang mga CFD bagsak yun sila kung sa estudyante pa sila gi-examine sila sa maestra wa sila gi natubag kay naglibot-libot na lang kung maigsoon og pungutana na sa plaza sa nag-live nga mga CFD ako nang pungutana asa makita ang simbahan ni Kristo wa goy bisang usa na katubag mo isuon nay uban itubag ang building kuno astang luoya mao na maigsoon nga mubasa gyud tas Biblia ayaw gyud samahag kanang super balita o kanang banat news nga maparihat sa mga simple nga sigig banat pero wa kasabot silang gibasa kailan ato gina siya palaw man pagsabot dili na to specific pagsabot haron dita mga saag haron makahibalo ta asa ang simbahan ni Kristo.